interviews. Kahimtang sa panahon ng latest news, balita gikan. So dito sa tulid niya si Sir Enzo Puerto gikan sa Pag-asa Mactan. Sir, good morning. Morning, what's up, sir? Sa itong mga sukintig paminaw, mo kaya itong pinaka-latest weather update para karong adlaw. Sa pagkakaroon, wala tayo monitor na usa ka daotang panahon, kundi ang northeast monsoon o amihan may paday naka-apekto karon sa northern Luzon. Usa itong weather condition karong adlaw, tibok Central Visayas, lakip na ang probinsya sa Sugbo, paday makasinati aning generally fair weather condition na may timpos panahon. Ano naging kahigayunan ng mga isolated ng mga pag-uwan tungod kini sa easterly ingon man sa mga localized na pagpanugtog ug kilat. Himtang sa itong hangin o kadagatan, doon nagtay kasarangan ngadto sa kusog ng paguro sa hangin gikan sa amihanang silangan ang magpasalabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan kasarangan ngadto na sa may pagkabaluron. Atong dagat mahunas karong alas 6:26 sa buntag ug kini motaob sa alas 12:43 sa udto na nagita sa 0.80 meters ug sa atong forecast temperature karong adlaw 25 to 31 degrees Celsius. O nga itong haring adlaw mo silang karong alas 6:04 sa buntag. Philippine Standard Time, alas 5:15 sa kabuntagon, o tini na lang kutob. Gikan rin sa buwatan sa Mactan, sa Pag-asa Visayas, DUST, kini sa Enzo Puerto. Salamat Sir Enzo. Good morning.